Dios, nagatudlo sa tanan nga magakahitabo, nga nagahatag sa langit nun nga kasayuran, ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. O ang Biblia, ang buhing pulong sa Dios, nagatudlo sa katawan sa pagtuo kang Jesus, ug sa pagdawat sa bugtong anak sa Dios, nga gihatag sa Dios alang sa kaluwasan. O ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan nga magkakahitabo. O ang Biblia, ang balaan nga kasulatan, nagasulti sa kamaturan. O ang Biblia, mao'y kiyang balaan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katawhan, aron sa paglakaw sa matarong nga dalan, dalan nga gilaraw na sa Dios nga Ama. O ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan nga magkakahitabo. O ang Biblia, ang balaan nga kasulatan, nagasulti sa kamaturan. Tanan pahibalo nga gikan sa Ginoo, tanan pasidaan gisulat sa Biblia. Kung gusto kang masayod o gusto ka tinawad, basa o tun-i ang Biblia. Gusto ka bang mahimong anak sa Dios? Ang pagdawat kang Jesus, makapahimong anak sa Dios. Gusto ka bang makaadto sa Amahan? Si Kristo ang dalan padulong sa Amahan. O ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan nga magkakahitabo. O ang Biblia, ang balaan nga kasulatan, nagasulti sa kamaturan. O